Isip pagpangandam sa pagbukas sa klase sa Hunyo 16, formal na nga gilusad ang Brigada Eskwela karong adlaw lukop nasod Lunes, Hunyo 9, 2025. Kini preparasyon sa mga educational facilities and material sa mga tinun-an sa di pa magsugod ang klase. Gibisita sa MyTV Cebu News Team ang Lahog Elementary ug High School, usa sa mga tumong karong adlaw sa mga magtutudlo dinhi sa Lahog Elementary School. Nagtinabangay ang mga magtutudlo ug mga ginikanan sa pagpanglimpyo ug pagpangandam sa kapin usa ka gatos nila ka mga classrooms. Mibutyag ang assistant principal sa Lahog Elementary School nga usa sa ilang plano mao ang pag-ayo sa mga classrooms ug mga ekipo sa dili pa magsugod ang klase. So we started early, 6:30 a.m. sa atong parade. And then after that, we conduct our launching program together with our stakeholders. We have noticed jud nga luoy jud ang conditions sa atong mga armchairs. And because di pa man jud ta ka procure, no, and we really make sure nga ato ang classroom kay this will be the second home of our children, biya, no, nga it's really safe for them, conducive for learning. Nagkanayon si Palomo nga anaa sa kapin 5,000 ka mga estudyante sa elementary ang ilang gibana-bana nga mosulod karong tuiga sa elementary level. Gawas sa Brigada Eskwela, nagpadayon na sab ang enrollment alang sa mga bag-o, returnee ug transferring nga mga estudyante sa ilang elementary ug high school level. Makita ang pipila ka mga ginikanan ug guardian nga sayo milinya ug nagdala sa ilang mga requirements sa gawas sa school offices. Samtang ang enrollment sa high school gipahigayon sa school gym. Gani, nahinabi sab sa MyTV Cebu News Team ang 37 anyos nga nahan nga si Marieta Priscillas nga mo-enroll sa iyang tulo ka bata nga ana sa grade 3, grade 7 ug grade 10. Sayon raman basta diri gikan imong anak sa eskwelahan, mapa-enroll ka, mangita na ka sa pangan. Yun, ihatod nimo diri ang card. Pero sa high school, maglinya din ka dito sa gym, lisod. Pero kaya no. Magkano paingon makaglisod mo? Parte sa kanang financial, mga gaston sa eskwelahan, mga like requirements, uniform, bag, halag palito niya. Miawhag sab si Palomo sa mga ginikanan nga dili unta dugay-dugayon ang enrollment sa ilahang mga bata. Itong mga estudyante diri sa Lahog Elementary School, especially those who are who wants to transfer, gusto mo balhin diri sa Lahog Elementary School, nga ongoing ang atoang enrollment. For our old student, no, natay mga tentative list nga gipang post gawa sa classroom. So all they have to do is to search their names lang kung asa sila na belong nga classroom. Kini si Eliza May Piñaranda, alang sa MyTV Cebu.